Morning guys! Nahinugan nag-ahang tinanugan. It's another beautiful day. Happy Tuesday sa tanan! Tuesday man dayron. Hinog na. Magkaantarog avocado guys. Kaya nahinog na. Uban, hilaw-hilaw pa. Wow. Gustahan dito dani. Whoop! Yeah guys, kare di pa kaadyo si Ja. Pero kare hinog na ni, humok naman. Kare di pa pud kaadyo. Uy, arang daghan nagsum, bijana na pangalyan nagkutsara si Jang gatas. Karong gadin ng bataan ni. Yan na. Grabing waga man mo yun. Luwaga na. Bis kay inga na ta, inga na naman ka nagbabag naman ka. Karon. Di na maging usang ilot. Gra. Waga bata. Kandi ko na ako nang makaana man na. Gahi man. Kahit pa. Nagluptin ko yung shade nga. Teri man siguro ni. Pero siya okay, ano man naglutos taas. Uga. Agaag. Mawan lang. Ini magtubig. Ang di magagag bubon lang nga man natuog. Nga nga jar luhaga. Anjad. Malami na Ang magkati. tuwo dari mas ang ilok. Ano lagi ini kalabo. Sabsabi kalabo. Tukar. Prevention is better than cure. Sabsabi kalabo. Kuy ka ng kalabo guys. Mo ni tambos sa mga sa unang panahon daan sa bukid ug mga ubo-ubo galing, mga colds, common colds. Ingin na. Padung naman ka diat ngina. Ay mo pre hotag mo kasud sa ganghaas bubunlan. Delta. Na narabay diltaw to lambada. Bo lambda Delta pa may naibawan. Ay nay bag-o. Nanak ko ni usa sa case sa Pilipinas sa tong lambda ba to? Lambda. Lambada. Lambada man kuno ba to para tong mga tambay, lambada. Sobraan po din Lagi sab-sab lagi nagkalabo. Ngay mo sobraan ako ang. Oh, sobrahan na po nagkaalasite ano ba? Ikaw, nabog na kalabo sa inyo, ang naghanay, sab-sab na kalabo. Pagali. Waton, hindi ka yung paghut na. Bag mga tao, daras ko siya, nangawa, manamaw, nagaling sila. Yan, may tiga tumuha mo. Nang tigbilaran. Hitok-hitok ka mo. Nang ngawa. Lexer yung buwan ha. Silik sira. Darot man na ipigibilin. Maro ka Ang nag-aay. ija sa ka. Oo. Agija, ang nagmin na agit nga po ang kibilin. Anong gipang tagak man eh? Kali ka mayor ni nga variant. Isungkit man. Sungkit Lahi man. sa kurma. May buwan. Sa unta. Bandog. Wala mo sibot. Tad lagi. Ihawas na na, yato ikuan na, kaya musamot nagkalatang Ang may ibutang nga. Ako nung laga. sus arang sayang naman din na yun. Ah, Naliki man din na tanong. Magtubig di putag silupin. Di asam pinagsuran. Ni kan po na kan na. Gamay na matong nangasaw. Arang sayang nga. Na. Mga bunod. Pero banda pa naman ni. Oh, ito sayang na. Nagtubig. Sayang na bunod. Na. Tipak mo makaman siya. Baw nang matigom na na. Na. Di, og isa nagsilupin, way matigom na kay mag-init malata. Samot man lang. Ikuan ra na, idunjang ra na nay. So dra ka ng tapirwere dunjang ba? Bunda nga na. Anong sabi ni doon? Kaya nga. Guys, dada po may saging. Kuya, wala pa ning taklob sa mga gabi ni Hoso-hoso. Bitlak man, nagbabag ka ni ba? Hukan ay, sa tawag na ni ay. Oo, kasi bisagra. Hukan ay, sayal man na itong hukan ay. Bisagra. Bisagra di ay, may saging guys. Ipalit ko saging kay, jipud may saging jipud nga. Tarong na may saging jipud babugtok man. Bawon sa ilang sekreto na ning uban makapang makapabunga man sila saging nga way bugtok. Kaning amo asus garabi man bugtok ka. Baboy ra may makagiran siya na kay baboy. Kaya guys, lami ra ba dyan saging nga kay kanang bunsot ba? Hapit na ni mahinog. Hapit na. Hinugan ko na gapon. Hapit na. Mahinugan na ni siguro kauban na ni. Hinugan ko na. Adi dalam may hawason oy. Pila ka kilo ni nay? Siyam. Siyam? Ah, siyam. Dari ka sa kasipi nay. Yang gad na Nay, rin. dako dagto. Dili ra gad na sa kamay. Gamay na. Siaw, para may paen. Nay, dako lagi. Yung mag-upload ko ba, dyan magdang ako ratos purok. Lang ko na mo na. Kanang i-print lang mo. Ay, pag ako na magdang antag pamahag. Nagsunog ka. Asa kay. Kada ko. Ano man?
Uy, dah, sige kasangit. Nangita ka dari ka ng maajuhon po ba? Nang dati-dati sipi. Ang buong te. Ang kalihan po ang gagpay mo ni Nunyo. Dali yun. Mahal na kayo. Nada ko sipid na, wag mabuntag. Ang itcha po. Wala. Ah! Pwede mo. Uy, halahinog naman ay. Lain-lain ni nagro. Hinog na. Na, hindi lang. Hinog na. Hindi naman din. Hindi na ba noon? Kari, nangarga na naman yung mga palisnay. Palis. Hindi mo yun? Lata ang kapag mga sagit inyo. Uyawa pa rin. Kuha na idaghan magkasagingan. Ang kanila may anay, kung hinog na dyan. Pwede mo. Lata ang kapag Grabe ko, magkasagingan. Aga. Kuya, wag sira na kay arsa-arsa. Ha? Kuya, wag i-stock room. Grabe kabukado. O, daghay, kadabos. Last na natin kabukado. Last na dun na. Kay, sunod tuig na pod. Oh, hangat. Sige, slit this mayor. Sige, sa pagkatakatan mo na yun. Katawa sa akin, ang ipos pa ko. Kalimutan ako sa istorya. Katawa sa lagi. Ako katawa sa diha. Kalimutan ko sa istorya. Nay, basin mo na ba yung labas? Nay, basin mo na ba? Ang ipusan sa mga abukado kay sayang. Adyo na raman dyan niya. Dumduman eh. Oh. Last nung ka. Last, na dito na yung abukado ha. Last Tuig na magkakakauna na og. Bukado kay. Kada tuig naman ni mamung ano. Ang inita kay dito. Ngayon, mga na tayo. Wala ka oran? Nay, kamu nay? Wala ko may delta. Nga naman, sabi mo ko. Ha? Layo. Oo, magtimpla naman ta. Hindi na pa yung halatos bag, nay. Nang ipalit mo kung ito na. Oh, may gulay. Garabig bijabas aran naghana. Buang jud na nirog panguha ron. Tanawa guys. Hala, garabing kalugmoy na. Gayilo-ilog agya. Ang dagadang daghana. Wa man di manguha dari mga biyabasa. Uy. Ako ra man di manguhag biyabas dari. Uy. Nasali naman is kabog. Hala, garabing ara pa jud oh. Ang daghana eh. Ara daghana. Ito pa dito ah. Ito ah. Charang daghana. Di ka igog sidlan ng undoy na ni. Guys, majong hapon guys. Alas 4 city sa hapon. Wa may mahimo karon guys. Kay wa man madadyo nagamo ang buhaton ang taganina. So maniyabas na raman ni. Kay wa na may kapamiyabas daring dapita. Karabing ka magko kato guys. Kaning sudlanan jud kining sudlanan nga gidang undoy murag di jud ni kaigo. Grabe daghana jud. Nata sa first punuan karon. Dali. Maglit mo kumudas man. Guys, basig adyo mo katingada ning ahang tanina nga ingani niya kay inga naman dyan na siga. Arang giinga nagtudor, hindi ka adyo daghan ag mutusok nga musiko. Banda dia. So, Uy, galugod uy. aman. Abi ko unsay leko. Galugod. Hala. Duy, rang bakso. Kwa. Se. Tumbe. Hala. Pwede nga kalipay. Pwede mga bidaba sa magko. Kani, wa na ni, sa hatag manis langgam. Balikan na na. Kuya, ba't yung adoy? Oh, kwa. Toy babaw. Tuloy doy. Pwede ka kumudas magdani? Pwede good. Hindi na isnaki na ni. Oh, mag-snack ka, mag-snack. Ano ang kasunod? Sige, das magpa. Magdani. Das mag, baylo ko nang naong. Ay, sarap na po. Okay. Hindi na kumusuot. Bato, bahala na ito. Huwag na ito sa langgam. Dai babaw ta. Bisig ka, dusod lang. Daghang manusok. Guys, look at that. Dagka, arbaga dyan. Tapos yung magka-adat to. Ikaw na po do. Abutas na lang. Ikaw man dyan. Haniti man. Ikaw man dyan amuun. Ikaw sana. Ikaw ra amo. Ikaw ra. Kana lang isa ko kanang dako adyo na nang uban kay balikan na sunod.
Dari ini tay, madlo ko mo ito. Kapan? Ano, sulo ka po. Ere, hinuga man. Buto ka mo. Wala pinig. Ano ba? Ipag na ko. Magbutos ako. Magsira. Tulam to. Hindi ra makaadog guys. Yeah. I'm not kidding guys. Tanawa. Ha? Balik. It's very lutong. Oh. Ah. Kanihaning kuan kay ngano. Muanges na nag-ingani, makadut man jud ngani. Katong gahi di kadut na. Duy ang sudlon duy. Sudlon ka? Ang sudlon dapat kuan. Namagas progress oh. Abang sudlon dari. Sudlon. Pagtanaw. Tore sudlon na. Ha? Tore sudlon to. Why me? Ikaw kay kamay murag Ma- pud upo. Maas ka tong naong. Masog lang ra magkagi marutlan daning mga karakter ha. Okay. Kaya ka na pa ko to. Dadal sila nan. Uta to. Buja. Ka. Oh, grabe initar sa kita sang dugas na intan. Ah, guys, ano guys? Na? Awa. Rabing limod sa dugay dyan yung pamiyabasi. Kami rin gupitig pamiyabas dani. Himlo bitag tumbanan. Ano bang nai? Danger. Di man. Mating, gupra paghinay. Nasa ba to? Nasugsog lagi mong buog. Puno na katong silanan. Ano silod? Butok amo magto. Ano guys, ako guys, ganaan gud ko mamuupo. Angay jud ko mamuupo, pero di ko din nagburot na. Mo angay ra ko sa feeling nga mamuupo ba nay mga hinog. Bugnay guys, oh. Oh, doy bugnay doy. Na koy bunga sa distabaw. Ang tama na din doy. Naku na sa gagay. Ay, kalumay, lumay. Ay, lumay. Ya guys, taghan guys, oh. Kurot ko sumo eh. Oh, grabe. Ayun na, halata na. Grabe kalumoy ka, Jo. Masin na makuha. Ano na gumanda? Ang gana. Ano doy? Matarang ka, Jo. Kita ko na. Grabe na gana. Dito ko kaya. Daot na. Galapon na gawin. Tutulog ka na. Oh, baroy. Para madaghana. Ayan, dito ah. Hindi na ni mo mahurot. Di, kaya hindi ko sa bahay ni Igasang nanay. I mean, kuha ba? Huton. Kasi nagagit, naglabad ang ugay hanga. Nagtuto. Guys! Agang magipang sa bursang ibalhin dari. Kay, grabing daghana na, pahubo na dyan ko dani. Puno na pagsudlanan, patay na. Puno na paghahag. Ipok sa amusiko. Galaban naghang uka, di mahurot. Dili ba? Dosa kaya sa ipang transfer. Ado ang dayban doy. Ha? Ang dayban. Hindi ba? Ya. Ah! Ah! Arang kupuha oh. Sabi kong naitaw. Ardagana na puno na gamong sidla na naka bilat-bilat na ko. Pero basta. Dang sa habang purma mabudya na term magka. Ano na? Lapay, sodre. Saan naman napagsud? Saan nagpagsud lagi nga puno naman na. Ta, sodre na. Oh. So lagi na mahutba bitaw hinuni ron. Mukho jud talaga na jota ron. Ade ay ganda na. Pero tingita si Marito garang nito ana. Ngin bitaw ko kadto ipanagap. Adoy! Dapit. Ah, Dapit. Kayo lando. kuya sa kuy. Uy, ito. Hapakan ngali kanap. Mahay di ka. Bungi ito ka. Ikaw man ang bagod bapakan ko dari. Labot na ho. Daray, dawa tari. So, di mong... Halahani man idoy. Ba, oh. Tabog. Nakoy saktin dari. Mahilos ka, ha? Hilos ka igo gali ko. Awa dia di kudu-kudu. Kudu-kudu pagka. Kare ang tuju. Sino ko tabang? Sige. Sige. Lak ka na. Dawat.
Abtik di assistant dia. Si assistant ga patawag-tawag pang nako. Nagali sudlanan ni soda si mong bulsa. Di na kada kamera. Ha, may kamera nga. Ano na pagiglalis na ho? Gusto kag malinaw ni mong kinabuhi. Always right. Oy, left. Ang galay. Ato lang. Kaya may ang gusto. Sige. Dawat eh. Di ko kadawat, wala ko ikabutangan. Ako sama. Ate taga ka? Oy, wala ko ikabutangan. Isaksak kasi mong bulsa. Ay lagi masaksak. Isaksak lagi na ikaw. Ang bahala ng kamera ni mo diha. Ang kamera na nay pamahala. Ay. Do. Kat ngatol juga ron. Ngato maligo man ko. Ligo. Hani man ni guys, tanawan nito guys. Hani man ni. Kana ba? Grips na. Na. Grips. Aramang ko po kamor maglami man ka. Lagay-lago jud. Mur maglami kan hani ba na? Ah, langas na oy. Langas mong kunot. Langas na. Nata na matutog kira guna ninyo na. Langas lagi na. Makaw na. Kan ano? Sila ob ni mo ba? Puno na. Tuy, lumida ko tayo dito. Di ko hadlo ko na mo kuan kita gasukugon. Di ko. To dako lah. Tas kugon. Kubo. Okay guys, so na pa man di daghan ka ato dagto. Jakawa na mi sudlanan so di na mi manguha ka ni Raymond pasiguan na mong sudlanan gil siya. Di man dako gang sininaw, dako pa ni makahambin ko. Puno na ang pagang bursa. Tawag ang bursa ninyo. Puno na. Wah. So na, di kunot na ni mapaksi. Maabak sining kunot na ni ukot doon ni. Pero hada ni gamay, hada ni. Daghan mabja po yung mga bijabas sa bayag, grantig bijabas. Salamat guys! Makita naman taan dyan. Malit sumamiros garden, mamubo mi. Magkankaon, may bijabas. Okay guys, regards bamos ahong amarsiko. Si Undoy pa yung mga hada ni. Ba't adoy, kabagsakit adoy. Adag ko, adoy, ano mo nakit. Ito, anak sinaw. Luod, magod pa ning bijabas guys. O grabing hinuga. Jaudlun. Lami ito, katong murag sakto-sakto pa pamangaan. Bahong ilak mo. Inga na mag-imong ilog pag high school. Imo, mga badzi nga na. Hoy, di ko bahog ilog, uy. Bahong nangka. Dita pa nang bijabas ka na dyan baho nang nangka. Kay grabe na dyan. Ako jawa, mamiyabas sa motor-motor man. Bulot! Bulot! Parang ibulot siya ay. Katagawas ang tiis. Katagawa na magang tiil doy. Ito bang yung tampo ko na rin hinlo. Okay. Correct guys. Yan na mi. Haraginis purok. Amo maning purok guys. Pahuwadyanan og magbae. Lara katang bijabas. Daghana ay. Anja karon guys. Kung si Miss yun napugudani. Yung sa ni pag limpyo ning ang sanina. Grabe abot tas bug. Awar man na. Dako ka paghigog man na. Di ko ni mo pantuson na rin ka to. Tabangi ko doy. Ano wala po na. Kisa baday po na. Wala mo sa. Kisa baday malipay na sa sangpurma. Tanawa na ba ninyo? Baruin na sana ba ni? Isa ka. Bisa ka sana nagsaka kay taas gapon dyan. Mabot gapon. Ikaw rin dyan tayo maka tabang doy. Adyo ipaduhunin mo sa nakinatakdan. Parang paita ka kagalay bitag bijabas. Buang ko tag kinuha bursiko. Salamat doy. Mga tabangan din mga likod. Napagani sapatos. Ano to? Ano na pa ko ka bursiko makautot man. Panuhot. Magkapanahot din ang bursiko guys. Guys, ang ipamutos ni sa bungas palidza kay arong di si za pijangawon. Sian gamay kay arong moy. Okay. Ngita pa taglaing bunga. Dapat ko spray guys para sa mga insekto. Bijabas. Dala ko spy. Dahil na eh. Ya, gua pa gani gamay pa gani. Huy, wa pa gani na nakuha tanan. O pa na nakuha tanan. Ano hada ni? Tapos mo to. Wala ing nanguha na ni ako ratig panguha na to. Tibuy gani ki. Nay, basig na padala ni kalibang. Kani natagaan pa dyan na ni skin og sigail. O di ka magtubaw, adyo ka na ng liso. Yung panit. Vitamin C ra ba ni?